Kini ako problema, bahin ni sa akong racket ba? Usa mo gud ko ka mananabtan. Wa sila magtuo nga doon na ba di ay mga mahuyang nga mananabtan. O kung nga na problema ko, ay ako, ingon man gud ani ang mga nahitabo, sugdon din ako ha, sa pagkamatay sa akong amahan. Hoy, May. Asa naman ang mananabtan? Wa pa, alas 7 naman. Wapo man na oy. Napariban pa tingali to sa iyang buhok. Kasi nagpariban. Ay, kalkag mo ko kayo tong buhok, tong mananaptan na way panudlay. Ako tong giingnan nga magpariban sa siyang buhok. Ay, nara, ay, nay! Uy, ala, oh, doon sa man mo na imong buhok manang. Oh, gado ba ha? Wakoy ang ngayots. Ay, nagparehab ka? Ay, parehab na ko. Sa ba daw manang? Ngayon, unta, pero doon, wag kayo angay sa kulor sa imong buhok. Ay, murad yung kagbadyaw. Ay. Pero, sige lang, tarungan na nato na imong buhok karon. Kaya, sabay akong ibayad, ada, gawa bag ko ikabayad. Libre ba di color sa kong buhok, yots? Kuan ka na tudluin lang kung sa pagkamananabtan. Ha? Librehon ka na imong buhok. Sige, shoot, sige. O, sige na mo, magsugod na ta. Ay katong manabat sa pangadje, soda mo nga rin, yan ang atong mananabtan. Basta ka sa ko, Gloria, oy, kay wa pa ko'y pa di hapon. Oh, musnaks pa diay ang mananabtan, oy. Sige, duwa lang usap mo diya. Ang kalaso niya, ha? Oh, May. Pas na kanisterya. Pain itong biskwit nga dugmo. Nanong dugmok man ay. Naman na iyang paborito, kay dili man kuno hasol usapon. So, nabang ko ningipon ko bayot, oy, batagak man, kay muluag man. Oh, siyalan bago di ay. Hala, sige. Kadiyo ta kay kuha ta kag biskwit nga dugmok. Ang tinuod, yung akong panginabuhi ragyod nga maoy itabang nako kang nanay, maurog yun ang pagsige na kong apilo ka na mga misgi. Unya kay perme mang di taong ko kadaog, maong alkanse. Mao nang ang hangyo ko sa akong mananabtan nga magpatudlo ko. Base na lang, makatun ko, makatabang ko. Unya, maka-income pud ko, tagan magani ko. Unya to, Ay, sige na, magsugod na ta, oy, paundaga sa na ninyong nagtong its diha, oy, pasab ta na diris pangadje. Oy, hoy! Oy, undang sa mo diyan ang inyong tong-its. Oy, jage, oy! Oy, kanang nagmadyong din ha, kisa pa nagamadyong, undangin na ninyo kay mga je na ta. Sabat na mo nga re. Oy, bayot, magpatudlo ka magkanak ko sa aus pagpangadjes patay. O na ni tamdanan ka ni ha, kani. Observe lang sa ka ha. Obserbahin ko. Kunya kinala imo sundong sang tono para musikat ka. musika sa data anak na. Ay sikat, oy. Kada patay din nis ato ako'y pangitaon. Kani hashtag utong himatyo na tong silingan. Nagpabook na nakong daan. Bungot sa ito, napo da ay booking, anak. Oy, sige na, patreng, oy, magsugod na ta. O Jesus ko, pasaylua kami sabog mga sala, luwas sa kabi sa kalayo sa impyerno, dadang tanang kalag sa purgatorio, o ang kalag ni... Sa tuwing nga, patay bayot. Akong amahan? O dada ang kalag sa akong amahan. Ay, dili, angan, bas namatay. Ang angan di ay Jose Benedicto L. de la Victoria Introso III. Naapag senior. Luwas sa kabi sa kalayo sa impyerno, o dada ang tanang kalag sa purgatorio, o ang kalag ni Jose Benedicto El Rancho. Ay, Kurumbi pa na. katasa na ng iyangan. Oy, ang iyang angga na lang, be. O sa may iyang angga. Islaw. Ay, pagkabungot ba ya? Kataas sa pangan niya, islaw na dahi angga. Pagbuot na pa. Ay, dili pa na imong amahan. Oo, sadya na. Padayon mo, padayon. O Jesus ko, pasaylua kami sa abog mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno, o dadaang tanang kalag sa purgatorio, ang kalag ni
Kisay-kisayngan. Islaw laki. Ang kalag ni Islaw lagi ngadto sa langit ilabi na kadto naginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. O yaon sa badbayot ha, nakuha di mong akong style. Kuha man ng patring pero sige lang kakapalpak kay wam kakaybaw sa ngan sa namatay. Nataas sa kaayo nga ng imong amahan bayuta ka oy. Unyang angga Islaw ra di ay. Na, akong lula ana Ay, ay. basta ha, basta maod na to ha. Di ka maglisod kay na ka may guide. O kung madani mo sag-o o sag-uhan na lang yun. Mas nindot na kay bisag asa ka mga je, di na ka maglisod-lisod kay magunit ramang kas imong kudigo. Mas mayo og dunay kudigo ng patring. Oy, kay way sipyat. Aw, hibaw, nakaani kudigo sa eskwelahan pa ni nato nakatunan. Kakiton. Sige, ay, sa suhay, sige ha, sugod ka ron, ug asang akong pangadji, kuyog ka ha, ikay tigsabat na ko. Pero dili pa ko mahimong mananaptan ana ng patring. Ayaw sa OJT, pamangka. Unsay ujite. Apprentice ba? Ako pagkakidort nasa din ni apprentice. Buko sa ito. Kunya, nalubong na nga akong amahan. O gikan adto, sige na kukuyog-kuyog ni ng patring kung naasang patay. Ang ton nga nakaton na jud ko. Kunya to. Ayo, nang patring. Ayo. Nang. Ah. Uy, nang patring. What's going on? Akong arthritis. Uy, unsaon man ana ni mo ron? Dili ka makapangadji karon. Paglisod ko tuhod. Uy, aw maglingkod lang ka ng patring. Samot, ay di ko kalingkod. Ngano man? Unsay nan? Ubakan ko. Lobot. Wa ko kadungog. Gihabakan ko sa lobot! Okay. Ay, ilinda, ay. Imo pag yun ang ipakusog na tong sulting mauwaw ta. Kinsa man si kawawa ni mo na nga niya matadiris inyo. Yun na, ba ni hinungdan nga nung ipatawag ko ni mo, manang Oh, hinungdan? maod ni kay ikaw unay akong patik o beron sa akong mga racket. Ikaw lang unay atos mga booking nako. Ginoo ko. Pero iti man ha, naan na sila'y mga ngantag sa taksa. Siguro ang dili magrambol-rambol. Ngano magrambol-rambol man ang patring? Tugod lagis ka daghan. Daghan man kog booking. Nay, oh nay, huwag kang kakitaan ng akong lamisa na puno na sa biskwit. Unsaon nga padadaan man ko inik uli. Unya sa den na nako. O nga ikaw, pirti kaayo ka, kay kada pangadsi. Inintos, wapay labot sa biskwit nga imong imong makaon dito. Mabuhi gyud kaayo ka ini bayot. Unya, to, ang akong misgi ng patring, awin noon hinay pa man kayo rong mga misgi, kay mingaw pa man, dili pa man ruting piyesta. O sige lang, sige. Kamaon na bagka, so ikaw na dito ha. Nagain na lang kung ay. Oo, ikaw kay akong mentor ng patring, ay kabalaka nang, kung ikaw na gani akong pangadjian, na akay discount. Ilong Aw, ba? usa ba? Buhi pa itang kung kanahanak ka na imo na kong pangadjian. Ay, kabalaka nang booking ra na siya nang. Ang kakanahan ba yun yung bayutan Ay. ka, traidor? Sige. Sige na, atuan na to. Katultul na ka, anak. Pagdalag imong kauban nga mo itig sa bat mo. Oo, ng patring. Din man ka. Ay, dito ko sa ilang ng patring na, gipatawag ko. Kay nga naman. Kaya try this house ng patring na yun. Uy, nga dili siya pwede bisan o maglingkod kay lubagkan sa lupot. Di na. Yung sa may tabuan na ron. Oh, laging gipatawag ko niya na kaya ako lang kung unay mo take over siyang pwesto. Ikaw mo ay mananabtan. Unay. Iyo papadlong di may wapak ko'y nakitang bayot nga mananabtan. Oh, wa good na Murag ako pa. Oh, gikarir na gyud na nimo. An may.
Oo, saon man na taon, wa man taon te grado. O kay pa-eskulahon ka, sige pa lang kag panglaki. Nagmamay, bitaw ko nay, pero, ay sige lang nay, ako rin mangitag diskarte. Kung may patay, ano mo apel kong Miss Gay? Yagway Miss Gay. Ang manaptan, Alasig, bahala ka diha. Basta kay ako malipay ko, matabangan ko nimo. Kay bao biyag ka unsa. Kamot na ron nga tatay. maulagi nay, pero, ay sige lang. Kano mananaptan ako, di na tamagot man ay. Yung sa nimo pagsiguro. Ay kadauli na ako, naging ka mga di, doon naman ay dang bring home. Tama sa unsa. Sama sa biskwit dugmok. Unya panangalitan o kwatahan ng akong pangadjian, posible nga makadakog empanada, supaw, sandwich, no? So, bahala ka may raghatag, at least, natay makaon. Ginoo ko nimo may ayoy. Tama na patay. Ay, sus, manay pa niya. Kana siya, gipalit na dili para sa mga patay, para na sa mga buhi. Sabot ka, nay? Ha? Ay, mga na to, Bridget, ha? Ibaw ka na unsa isabat sa pangadji, ha? Ay, o lagi. Kamaon ako, anak. Ay, Ato ng mastiron, aron tunhay atong daghang atong mga pangadji ba matunhay sa products. Magi na Mastiron, yan. ato, sakuna na ako, Mao gina tanan. yan, sininuto nyo na ito ato pagkajiyads. Aw, Ah, kanang, Panataghan, tag-booking ba? tinood na. Naharabay at pang sa amo, ano? Nanarawat to. Ha? Lutinga na? unsa may sakit ato, Braulia? Pati yun na lang to na, oy. Uy, ay, under ta, ha? Unsay sakit ato? DJ. Ano si DJ? Dinagkong gaba. Tumayo! Ako din naglisod na. Maog yun. Nalasit ka. Ikaw, Bridget. At di ba ni dayon angan sa patay, ha? Kay basig magkailis unya ba? Ang buhi may itong maminsyon. Ay, sos, wala problema. Ako pa. Ako rin bahala na, oy. Okay, hos mo na ko, ha? Kinahanglang inig-abot na to dito sa matyan, ha? Kinahanglang behave mo mga bayot. Ano pa, Ha? table manners, anak? Oh, kaya basta kita mo gwapo dito. Giyata mo. Ano ba, ikaw lang. Ikaw lang. Behave yun mo, ha? Ay, may blima ba yun? Ay, may problema na. Okay, let's go. Unya, pinagis sa mga kauban ako mga bayot, mayon dagan na mo sa papangadye sa matag patay. Dagan ang giganahan. Pero dili kalimot nga nakasagyo yung sayang mga bashers. Unya to, mga pagtuaw sa kalag sa purgatorio. Ay, tawo nga manggiloyo, nag-among gilauman. Salang, abi magipoyan. Imo kami panabangan. Ay, miagi na kami niya ng walo nga luhaan ng tabang kami sa uban. O kanamo, walay mo tabang. Dili ninyo hikalimtan nga magabalos, babaslan. Salang, abi magipoyan. Iaw mo gipoyan di ay inyo kami panabangan. Kilibutan kami sa kasakit nga daghanan, sa kalayo nga masiga. Og dili kayo napagngan kay gihuyop kanunay sa Dios nun nga kinaadman. Tubag. Salango, pamugipoyan, inyo kaming panabangan. Sa akong kiay-kiay, wala siya'y mahimo. Oy, it's the ok. Aw no act. Iap-iak. Oh, hilom ha? Hilom di bayot. Oy, wabi tay kaon, pero, oy, pwerte ni mo pamutos diha og kape og biskwit. Mauwaw ta si mo bayot. Mauwaw ta si mo gibuhat bayot ta ka. Ano siya? Pag-iuwaw. Iuwaw ng bayota, oy. Ay, nagdadayad siya, oy. Helom dia, Braulya. Mura biasa kag Mr. Clean. Ka-clean ka, day, ha? Ano, waka manuwi ka itong garapon ng sudlan sa len. Unsay halin? Ay, kanagong kuan bayad, kanang sudlan sa limos ba? Alin man, ha? Ugho kunuhay, niya dadayng kubit ay 500. Uy, animal ka bayot ka, animal ka. Tana. Dili ta ka ni. Ato to sa layo. Pakawal mo. Tara mo. Unsa ni ka tinuod, Braulia? Ha? Taka man ang kada, Bridget, oy. Si pataka! Ako, pataka ko! Sabayot, oy.
Kung makauwa ang akong pagpumunto sa sudan, mas makauwa ang imo ang gili kuan pagpamigok sa limos. Ilong Grabe diyan, ka nga. ilong diyan. Taka man lang ka, oy, Bridget. O siya pataka, tanawa dyan. Diba na siya pabantrid siyang bulsa yad? Ay, kuhaan ng 500. Paggawas ba yun? Ipagawas. Wala giyad. Paggawas ba? Bugnoon ta karon ka. Oh, wala ko na ba? Ah, saman. Limbos. Kini. Unsa man na? Ay, no? Unsa ba na? Ganun naman na diha, ha? Wala ganun niya man ni. Hilom na problema. Ay, Ha? sas! Pagayuta ka. Ikaw, mamigok yung ka para na katunol sa imong laki. Maog yan! Hoy, madugay bayuta ka, ikaw mo yung amo pangadian, timan ina. Yun. Yads, na-miss gay sa Riverside. Unsa man nga apil ta, Yads? Bitaw yads. Hasta sa Pikas Barangay yads. Nasa fiesta dito. Dagko kayo ilang premium yads. Mga pilta yads. Bitaw. Unya, unsa all man ni nato nga daghan matag-booking karon, be? Yads, tako ba kay premium? Unsa? Yads. Pasensya na kayo yads ha. Di ko makauban ni mas pangadyo yads ha. Kaya mo appeal. Yun ko. Bahala na. Yads, mga apil ta, Yads. Sayo kay premium. Uka do yaak. Unya, ha? Nakasiguro mo makadaog mo? Unya, unya, tog mapildi mo? Uham das ahid. Ano makadaog? Kanya Ha? makadaog? Kadaog, ha? Opo, bitaw, makadaog di mi, Yads. Niya, unsa man, Yads, ha? Ay, libog makuhaan ni, oy. Oy, ambot anayats, oy. Nakabook na rabata. Samot nga mabash na sa taan eh. Oy, unsa man ni nato, oy? Mao ni among problema kay dagan ng fiesta nga magpamisige. Unya, naarabi mga booking namo daghan. Daghan nga pangadjian, daghan mga schedule ba. Saon man ni namo? Uy, palihog tabagi ko namin ninyo. Unsa man kun kamong pasultihon, ni May ni. Salamat kay Lord. my Maraming God, salamat. Okay, Ate Pres. Okay, ang sendo na to karugadlawa. Ang sender na to, Ate Pres, kaning si Maymay. May. O, bayot ti si Ate Pres, si Maymay. Nya ang kuan kay ilang problema kay na kunoy misgi kuno taon dito sa kuan niya. Gusto silang mo apel. Nga Yeah. problema daghan mo silang booking unsaon kuno nila ani si Maymay man sa inungutan na saan na mo o sa ang labihon unsa to ba? Say, booking unya. Mga booking ka ng mga kuan. Daghan ba silang schedule kay mananabtan man. Di ay. Kusog na sa mga schedule sa fiesta, so doon na sila yung mga booking sa misigay. Apan Yeah. mas nauna ang ilang booking sa mga pagmanabtan, sa mga pangadje. Muna Yeah, ilang to. problema karon. O ilang una kong tung nauna. Oh, kanang gitawag Ate Itong Pres. manabtan, nag-una man ka itong booking Oo, oo. nila. Di mo ito ilang unahon. Una, pero mas maayos sa nang unahon yung panabtan oy kay patay na inyong patay kuanan. na. O sa to'y tawag Oo. kanang Ate Pres, gulyat ka na doon ay mauna nga ni contact word of honor, Murag palabra na de honor. Sakto ba? sakto kay Bam. Dili na palabra di uno. Lain Word of na. honor. Oo. Ari taon na sa mga paambit nila, no? Kaning ug moapil sila og misge, kay gusto sila nga doon na sila ay madugang nga budget, doon ay dugang nga kita. Kunang akong basahon pag-usab kaning sa puro ni sa mga Old Testament atong mabasa, panultihon, Kapitulo 23, versikulo 4. Os muna to pagbasa. Pagmatngon nga dili maugtas ang imong pagpaningkamot nga madato. Nagisgot man sila og kanang inota extra income kito ay misgi to ay panabtan. Sa usa ka pagpamilok mahimong mahanaw lamang ang imong salapi daw gitugkan kinig pako ug mulupad sa layo sama sa usa ka agila. Ari gyapon sa Old Testament. Ari diri ka sa Ecclesiastes 7 versikulo 2. Mas maayo pa ang pag-adto sa balay nga nagbangutan. Kay bisan
kadiyot lang ha, kay ang sumpay di sa luyo, kadiyot kaayo. Yeah. Oh. Mas maayo pa, usbo na to, Ecclesiastes 7 verse 2, mas maayo pag-adto sa balay nga nagbangutan, kay sa pag-adto sa balay nga nagkumbira. Bitaw. Kay, Ay, ang ganaman. mga buhi, kinahanglang magpahinumdom kanunay sa ilang kaugalingon nga ang kamatayon naghuwat kanatong tanan. Lain mabasa diri sa Ecclesiastes 12, versikulo 7. Sabay. Unya, mopauli sa abog ang atong lawas ug ang atong espiritu mopauli sa Dios nga mao'y naghatag niini kanato. Ibasa na kuning tanan kay molarawan man kining tanan og kamatayon. Which is katong gingon nga mas maayo ka maatos bay nga nagbangutan kaysa maatos sa naay nagkumbira. Ang but pasabot og ari ka sa misde mura kang nagkumbira kay lipay-lipay man. Katong nagbangutan nga na-schedule na nga sa pagpanabtan mao gyud unahon. Tinoon. O may unahon kay katotoo Mao lang ba ko. mao ba ginagi pasabot katong unahon katong pangutan katong kan? O kaysa maadto ka sa kanagkumbira. Klaro man kay diri Ate Pres. Mas maayo, Ecclesiastes 7, versikulo 2. Mas maayo pa ang pag-adto sa balay nga nagbangutan kaysa pag-adto sa balay nga nagkumbira. Meaning, kung adto sila sa misgay, murag nagkumbira kay lipay-lipay. Happy man. Happy man. Kay, ang mga buhi kinahanglang mapahinumduman kanunay sa ilang kaugalingon nga ang kamatayon naghuwat kanatong tanan. Ang akong pasabot nga nahitabo mong gunako ni Gulyat nga dunay duha ka mo kontak nako. Karon. Na una ang gamay og premyo. Nawahi ang dagko og premyo. Dayon. Dito ko dagko mudagan Gulyat. Ha? No. Wakay, mao to, wakay palabra di honor ato. Honor mo to So word of honor. So dito ko sa una kay mas dako og budget dito ko. Sunod, lula na sila ang schedule nga invitation ni adto ko. Dayon. Wa mi hibayre. Gabaan. Karma. Mao tingali no. Oo, tinuod bitaw. Karma. Ay tabo, tulad ay tabo na nako. Wa mabayre. Sama ra gyud na katong nagsalida mi bam nga kuan to adlaw sa Semana Santa. Oo. Adlaw sa Semana Santa. Unya, nagsalida mi bam, pagsalida na mo dito. Wa gyud taon mi mabayri pag uli na mo 5 ka Semana Santa to nya nagdrama gyud mi. Ano man? Pag adto ko na mo sa barko, pastang mingawa, wa gyud mga pasahero nga kuan. Kamera gyud dito. Ayay, kayo mo. Murag mi pasahero. magdakop-dakop lagi atre. Wa gyud kuan. Kaya ka murag yun nilakaw. O kami rin biyahe. Semana Semana Santa. Lagi. Pag uli na mo bam, samar gyapon, wa mi kabayri. Wa gyud mi kabayri ato. Kuan nga, wa mo bayri, wa mo mukiya. Ani sibat to. Ay ang iyang buit pasabot nga ilang giuna bisan og O lagi, pero sa magtulan ka ng kuan, ka ng tultahan, ka ng, promotion. isa promotion? Oo. Ito kargado promotion. Tayo di mamay. Balik ka. May kining imong pagkamanabtan imong tagulyat igasa. Ako, bam, ko igagaw bam si Moy Gotib. Mananabtan po na siya aning mga patay bam. Oo. Bisag unsay iyang kuan kay naamo po na siya trabaho lang nito pres pero kung patay unahon gyud niya. Muy lang siya karing sinder may. May Moy Gotib na siya, Gotib apelyido. Naan siya trabaho sa kuan sa Petron diha sa Basak. Ang ako lang Kay i-share. gada diha. Ang ako i-share niya Gulyat nga kining pagkamanabtan gasa kini sa Dios kaniya. Oo, nga gitagaan siya ni nga talent. So unahon yun nimo, ang una nga nag-imbitar ka nimo labi na og parte og kamatayon kaysa katong lipay-lipay. Oo. Lain pa'y ako Gulyat. Manuman. Nunay ba nanabtan na ako nakaila ba? Manuman. Niingon nga, kana si Kwan, ang warta man na. Di mo na mo dawat og kanang 1,000. Iyang gidaot ang Niingon nga, kana si Kwan nga manabtan, di mo na mo dawat og dili 1,000. Ano? Pila de bayad ana mananaptan 1 week Wa- na ka- pangaji. 1.5. Wala kaayo. Ang usa na ka pangajian jud. O ba? Sa amo, nakunibawa na ti press. Kanang Siyam trabaho kadlaw. kay 1 week man, no? Siyam na kadlaw. 1.5. Siyam ka adlaw, 9 days. 1.5. Sa amo, akong manghod nga babae, kada si Ate Adet sa Kwan Buhol, manabtam na sa okay ba na ba bayad? Pero dito sa amo sa Oslob, ako na ibawaan Ate Press, Gulyat,
way bayad. Pero ini hikay ini kumbira nas katapusan kana tapos nas pangaji kana padadaan sila usa ka paa sa baboy. Kuan sad sa una ati Pres wa bitaw na bayad kay Padala- madabat mi sa kong lola sa una. Mga Pero paspas kay kaila. kani ginawa ka lang Oo. paspas kay ba kay apas mas painit ra man to painit si kwate upo to. Alam mo ginawa ka Asa lang itong manabat nag-ampas sa dali lagi mo man. Una siya. Bawa na ni Ate Pres nga kana padadaan lang sila paa sa baboy inig katapusan. ba? Wala ko kibog na abay bayad pero kani may sa ako nang gingon unaha gyud kay gasa ka na nimo sa Ginoo gihatag nimo na nga talent. Ayaw ka na yama-yama kay parte ka nang kamatayon. Kay kato akong gingon lagi gulyat, Ate Pres ingon nga kana si Kuan, di ba na mo dawat og dili 1,000. Akong gisulti dito sa lain nga amigo. Ingon siya, utrom na sa siya. Di mo na mo dawat og dili nga 2,000. Murag na Lain sila daw tay di ay. di ba, lain pa minaw no, manabtan ka parte nagtrabaho ka ng kalihukan nga kalagnon. Murag lain no. Lain bitaw. Oh. Pero mas sa yung pahinungdan kay ko ang kanang utas. Di ba? Ang Niya pinakaadlaw. sa ako na ibawaan dito sa Kagabi ako na ibawaan dito sa akong manghod no kanang layo ka ng hatod kuha siya. Oo, pero wag ko maghibog na abay-bay mas hatod kuha siya labi nag kanang laing barangay ang mukuan. Hatod na akong manghod kuha na siya dito. Mao na lang to may ha? Ana lang may. Dahil og unang panahon ang imong gibuhaton ilabi na og parte og kanang espirituhan or kalagnon. Kana. Salamat sa pagpadagat sa tulumanon. Kun ako ang puzzle tihon.